Gipagayon ang distribution sa financial assistance dinhi sa Lahog Elementary School Gym alang sa mga senior citizens sa maong barangay. Aron makuha ang ilang ayuda, giginahanan lamang mo presentar sa ilang USCA ID. Ug alang sa uban nga wala USCA ID, gidawat ra gihapon ng laing government IDs o gi-verify aron makuha ang ilang cash assistance. Mao kini ang sitwasyon nga naabtan sa May TV Cebu News Team dinhi sa usa sa labing dakong barangay sa syudad, ang Lahog. Sayo sa buntag ning adlaw nga Biyernes, Hunyo 19, naglinya na ang mga benepisaryo sa pagkuha sa ilang 3,000 nga senior citizens cash assistance gikan sa Cebu City Government. Human sa pag-verify sa mga barangay official sa pangan sa mga senior citizens, malahos na sila sa cash assistance payout area. Matod sa usa sa mga nakadawat sa maong hinabang nga si Benigno Villarente Jr., usa ka kanhi huwis, mas maayo alang niya nga nahibalik na ang pagkuha sa ayuda kada tulo ka buwan. Itandi sa gipatuman sa binuwan nga pagkuha sa 1,000 nga cash assistance. Aso ni Villarente nga dili na kini lisod alang nilang mga senior citizens. Karon maraman ni sugod di sa quarterly. Sugod ni. O kay June karon nga ito July o September siguro. So kada to ka buwan okay na. Usa ka libo ay dili man dali og kuan ba ikaw man. Samtang si Nanay Miriam Gamusa mipadayag nga dali ra ang pagkuha sa cash assistance. Nalipay siya matag-abot sa iyang mga kauban nga senior makuha na dayon ang ayuda. Gidasunan sab niya ang pagbalik sa quarterly nga pagkuha sa ayuda. Pero man okay naman ko kay kanang kada abot na ako ihatag man dayon. Ang akong gusto gyud kanang quarterly kay katong monthly kulang raman hasol sa pag-ari-ari pud. Muna nga quarterly nalipay ko nga gibalik og quarterly. Sa laing bahin, gipasabot ni Attorney Winifredo Orculio Jr. sa buhatan sa General Services nga katong mga benepisaryo nga dili na makahimo og kuha sa ilang ayuda tungod sa problema sa panglawas sama sa mga bedridden nga senior citizen o katong anaa sa tambalanan, tabangan nila kini pinaagi sa paghatod sa ayuda direkta kanila. Apan giklaro ni Orculio ila gihapon nga i-verify ang maong mga sirkumstansya. Kini si Jose Daniel Tista, HNU Com intern alang sa May TV Cebu.